So, you puno. What's up sa inyo mga amigo George? So, karon mga amigo George no. May trip. Trip pa na mo ang dagat karon. Dagat nga kanang dagat good kanang color blue ba ka dagat. Nabre dagat ng color green. Yeah, paabot sa may sa among isa ka kauban diri sa kuan. Saan ang pangalan ng area diri lan? Taganilaw. Taganilaw, nami sa Taganilaw. Kauban na to si Taysa. Kurkutoy sa Japon, si Roland Hu. Say pong bahato na to rin. Mag-vlog mi diri. Dagat ang i-vlog. Got the whole thing wobbin', wobbin', wobbin'. When I come around, got the whole thing wobbin'. Nyabot na dyan ang pinaka-kulba o pinaka-kusga niya ako ng bisita. Oh, nana mi rin mga amigo George no. O ba na to ang pinaka-boosting sa Kurkutoy, boosting na muna. Tara lang, ikaw drive kay. Asa ba dulong kay? Asa ba dulong? Dito, unahan. Na, dra mata ubos. Ako yung babot. Kaka na may isda. Puta. Buli na mo na buha. Kalami ani kilawon buha. Ikaw dala lang. Ha? Ikaw dala. Nag shirt ay. Ay. Manguli mo niya. Tabangin sa yun. Ay, buhat ka makanan nung basta-basta bay. Ang lift niya ka na may bayan di ba? Tara. Pwede naman di mo baba. Ako yun nalan. So, padong na may bahada na may mga amigo George no. Mon dalan re. Mo ni dalan na mo dire. Dari na. Di ba na kompleto na? Kompleto ta. Yo poko. Naawa. Siyute. So ato ni. Ato ning dalan, relisod kay nang dalan ya. Wala na, abot na. Wala na jud ni, abot na jud ni. Muna yung mga goat, muna gitawag nga goat. Sa Bisaya, kanding. Agi na may mga kanding! Girami, ro. Ay, wala na jud, dagat na jud. Ay, wala na. Human ang vlog, dagat na jud. Stick layo kung na buang eh. Wala na jud mga major. Hey, what's up, Kobe? Dalang isda, dalang isda. Kobe. Ha? Kapoy. Boy. Lagi ako bobo, datag lang. So, adi ami karon ng mga amigo nagka-chill-chill lang midris kilid. Di kami. Wala ni. Chill-chill ni skilled ni. Klaro na. Chill na. Ato na tanan. Si Malupig Island. Mo ni gitawag nga Sumalupig Island ganaw. Si Malupig. Oo, ato na. Nga naglubi. Yung isa. Kuha naglubi. Tambal sa utog. Ngayon na lubi. Isa. O atay, go gyud na Kobe. Ibalik daw jud. Uy, si
Simula. Langkat yun ang tila. Tangi lagi. Tangi ba? Langkat lagi. Langkat lagi langkat. Ibalance siya na ko na daan. Ibalance siya lagi na ko na daan. Langkat lagi na. Daghan pa may lang. Gamay lang ko lang yun. Ibalance siya na ko lagi. Isbog. Tahan man sa kaya. Tahan. Gamay lang ko lang. Wala. Isbugi daw kamay diri ah. Ulo to eh. Atak mo na. Da. Atak sige. Sige daw. Lawas siguro. Boss, maraming butong boss. Pagkarit George. Pero balan eh. Wala na, kuha na. Wala na ni. Wala na. Kanang butong wala na, tambal na sa utog. Ay butong boss. Gay, nanti karit na. Ato na. Nanti karit ato na. Lami kinastan duway nito wala na ay. Mas lamig ko. Pwede man lahing. Jigo, mas lamig ko, Jigo. Pwede bang lahing sa duway mo ron. Tubi. Ay siguro. Ikaw may presidente aning lakaw. Ikaw focus ani. Mana isog na siyang asawa ba eh? Ha? Gago. Ha? Pirma siya ginga naka kuan taas ka kuno. Ay nga nakadaghan nga papel yang gipirmahan dito. Promissory. Promissory ba? Ano ko yung asawa gyud mo na? Yung bangin siya. Hadlok mereka kasawa dailan. Wala. Ano yun na? Ito mo na nagaling. Be. Ha? Tuktok ka daw. Ay, di ba? Tuktok ka nya giyog-giyog. Tuktok ka nya giyog-giyog. Kami lagi ngautok lagi. Lagi utok ba eh? Bantog ra na welder. Mayo dai. Manghod di man eh. Senang na sanday yo. Ay, sana ko eh. Buang naman kapag ko sa unang sili kabalo no. Ran ano na. Sana to. Wah. Pwede gyapon dito sila diba? Ha? Dito kayo naligo sa dito na sa Ano kuwan. na lang? Suara na mag-inom na may karusugod. Ha? Dili man ligo mo gani reinom man. Ligo na man. Ah, ligo, inom na. Suot mo niya. Unsa? Isda ba? Lutan na to. Ko ba? Oh, dong. Oh, pagkaw no. Go. Unsa man ni ibon na to tanan ko. Oh. Oh, ibutang na puniton lagi na rag mahubog-hubog na gamay. Puniton na lagi ako na. Lagi, sure ko ba? Amo kay migpulutan. Ato na. Taon sa nagunta. Ano John? Unsa tirada na bay? Pagsyo. Pinirito. Ilawan mo na. Yo. Ano? Adire anak dapat. Okay, plaster na ta. O sige, plaster ta. Hinahinay tag plaster no. Ikaw plaster na pa. Mau makan himutang. Allah. Cerita, istorya ta, Tre. Kabalo na gud siya daan nga. Da magbaonan pag na. Baonan dai to na igo. Ha? Ano gito? Paktaw. Nabaonan di ko. Tapos mo dasaya. Ugnaw na ko na may. Ah, ay lagi istorya lagi hikap naman sigo. Baonan jud. Ay mo mag grade 1. Ito mo buwag ito pero ka balo na di mo buwag. Kami apay na. Silok man. Kaya to. O yung isa sa mga anak ba? Dito ah. Ha? Yung isa yan sa mga. Panik ba kayo? What's up sa inyo? Lah, kita ra tayo dyan ang protected dyan. Dami hapon din mo ba ni? Tara, namin rin siguro lagi. Ay, matagal ka sigo. Pwede naman siyo tre.
Lah, ayaw makuha na. Ay, tama. Kuha na ko yan. Ayaw ko no. Yo! Kami rin higda diri sa ilang gitawag ko balay rin sa dagat. Oh, cuman go. Tala. Oh, lang. Oh, ni. Kamu ang ibalikan na. Ito din lang ang mo na. Siguro siya ko kay mapulihan mo. Naghapon mi rin mga George no. Lain daw yung gibati. Tahilot na tamang isay. Yan na noy. Titi. Huh? Titi. Okay. Ala, kisi-kisi para matagam ba? Nah, sina. Mana butikol. Sige noy. Mga na ta? Li. Kol, na kol. Sige pag sa kol, gib. Dili na ibo. Okay, mga ano no? Ayo kay na mulotog quick chow mong kwandre. Dili ba yung noy? Kuha nung danan. Sige. So nakagyapon mi diri ng api mi. Jis na yung mga. Sa mga unta. Sabayan ra to kutsaw labad sa ulo ba pawa sa labad sa ulo. Dabdan mas rolan kay nag-inom man gabi. Aw. Ang naong nga quick shit nga naong. Abi na ko pick shit bay. Kanang piki na tae. Lengaon mi ba? Hindi, nga naghiga mo sa mo. Okay ba? Kasi ang galit ng doy no. Sa kana, adi na ko. Di ano mo to ya? Di ano? Tanggap mo to ba? Kalau di kan mina diskusi si mama kan ba? Ikaw na pati na kay mo kaya ay nakuan kising-sing nga magyapon nimo. Oh, nawa ha. Mingon na mingon. Ikaw na pati na kay mo makaya. Ay na pag inom kay sing-sing nga magyapon nimo pagka alas 12. May baka no. Nangaon ng mga hubog. So, una na mi karon rin sa dagat kauban ya po nato mga krokodil diri. Lan, matong kakagilala balik. So, aning unsa daw to? Zup mo no. Unsa na kuan? Tihag. Sige daw, slalom na ta. Data.
Wapo kayo ba? Sorry sa kopi. Hantik na ka. With the chillin', with the crocodiles chillin'. Chill. Tingnan mo ba ako? Ang lugod pa rin. Ala na sila na bahalag sabot yung itong vloggers. Panaplin na yun. Daghan mo. Ay, kami yung pinagkuhan ko muna. Isda na isda. Isda dito. Amay ko bebe. Pero ko daning na isda diri. Ya. Ala na. Wala na ni may isda ni. Pa. Sama ba yung Isda na. Iku orang isda ni. Babay rin? Kaon to? Naalala kayong makatunok? Abot ko lang mga medyo kilo ng gana ba? Dah, isi pa ba? Erotico, nakuha ng erotico. Gabag. Talo mo na itong Brian mo niya, galang na balay. Kanan. Guys. Baru kayak penanganan musuh. Ang panagat. Ibu ang makani adto dito ni uli. Balik. Ko lagi bobo lagi. Ada ke bobo. Ay, yan ang bobo. Balik pilay mo ba? Dikintos. Oh. Wah. Ay, nga subang. Na. Itlak. Wala no. Ha, lan. Oh, kat ini siguro lan guniti lan. Lala. Runga wa kay kabuhi. Maka na imong naong lan. Dawa pa daw. Siya ka isda bay. Tayo ng isda. Tagan ng isda. Sa pangalan ng isda. Lan gawas ang mataw. Fish. Fish da. Among sugbahon kay sugbahon nung namo kay pero among kanon. Aling sa may mga widgets no kay mag sugba may isda. Isi. Isda. Sigay mo later. Isda nga gihata ganina. O ba na si Roland o? Ipaubos. Sabong.
Ato ni. Batag isda. Susugba-sugba na pud mi ha. Sugba-sugba na pud mi. Ikaw dito, nag-video ko. Paano sa bakay? Ambak mo siya. Psst, ano na isda anak. Eh nag-ambak ka ha? Okay. Also nagbarko nga. Wala, nanahigdanan ni Mulan. Okay. Bye da. Shower. Uy, kumayo. Hugo na. Uy! Miligo eh. Busa isda ni. Oh, mga on na pod meron mga majors no. Karot mo. Mamahaw sa mi. Gini na timo man to sa pamahaw karon mamahaw na gyud. Okay, sulod tas balay. Okay, sulod tas balay. Sorbiho na to ni. Sorbiho na to ning irinya dire. Ah, siguro mo to. Nato. Dambol tak tahu yang hugas. Oh gitu. Buka din. Paulam sa bagay magkuat og suka og. Kani balik kani dito sa Mga on dita. sa bukid ni. Bali 20 mo order kan o nung 5 na lang na. Bis lang. Kumain ko mo. Ako man naman. Ko na. Eh, kumaw. Ano ta? Lahat dito. So ayo po no, what's up sa inyo mga Mega George? So karon mga Mega George no,
padong nami, ay padong hapit ini manguli gamay na kulang manguli nami. Kuha sa tagsilupin kisudla na mo sa amuang tawag nga kanding. Luto may kanding diri. Ito mga Migo George na to na diya sa ilahan. Tabunan da silalom. Ya, na silalom dia. Na sila dia. So relax lang mo dia kay relax lang mo kay balik ako. Fresh kayong hangin rin mga George at bang umig dagat ko tro. Klaro na clear dagat ya. Clear na. Tanawan ang nasuluyon ako, klaro kay na. At mga mo ang kuandri kuaniban bang ipoy ana magduha ka adlaw dire. Magduha na may adlaw karon. Maho nagugtae dire, maho ang ilok ba. Indot yan ang area dire mga George, makaingon jud ko nga sakto, pulido. Nindot yun, goods. Wala na. Tuwala na to ng kusinero mo sulod. Naglutog kanding. Lamig kayo magluto mga George, nagkanding pero suliban mga George no. So kung nakabantay mo ato mga amigo dito sa kilid pero klaro na, clear na nila nag-istorya ako yung guys, nag-topic dia. So ayaw po no mga amigo George no, manguli nami kay human nami og outing na accomplish na mo among ipambuhat diri sa dagat diri sa itawag nila nga Vanchus Island. Dilay na ako dugayo na anong video. Bye-bye.